Sige. Ikay hawid anak ko. Asa may mong kuan? O di ara. O tangtangon na ng kamot. Anak na lang. Mm. Sige, kay nagkuan man Tara. Di ana mi mga bay pagtan-aw Kaya mo. mo pag-abot. Kasi klaseng bu. Gi-eskwela pa mo? Aw. Mayo na. Eskwela pa. Ito, Inday Kabkab. Say Hi. something. Di ara, sus kagwapa sa atong palibot. Di lain mga mayana din hiyo. Inday Oh. Kabkab. Isuroy ta mo. Di ah. O dira Oh, diri. Kaagi. Sige una Mga dito mayana. Inday Kabkab kay mukuan ko. Sige, picture dayon ta. Oh, di ara. Ang mga bulak. Nindot kay tanan karon. Kanindot. Mas nindot kay sa una Inday Kabkab padaglit. Unsa naman to asa? Aw, asam dapit siya. To asa ubos. Wala, kanindot. Kasi klaseng mayana, oh. Mukulo na siya sa adlaw. Wala, kagwapa. Oh, di ara. Hilingi na. Ha? Bulak sa utot-utot. Kani ang mga baligya. Inday Kabkab kini inyong area gyud makuan din ma-over the world. Vlogger ni. Flower garden man dai ni sa Mount Talongon. Ang nanon gud ani sunflower garden pero Ah. garden siya. Sunflower garden siya pero karon nanon na siya flower garden. Uy, nindot mo lagi kaayo ni ma'am. Dagko na kay kuan kanang kausaban sa mong pag-ari. Dito Inday Kabkab, welcome to Oh, well, power dito kay kuan anti ka. oh di ara, guwapa. Namalit na sad ka kanang utot sana utot-utot. Di ara, welcome to Mount Talongon Atulong dito. Flower Garden. Hala, posing dito kay akong videohan. Picture, maka-picture man bisag ga video. Oo, Kanang puti pinduta. Oo. Hindi ang mga buwak. Diri Inday Kabkab, diri. Dire, sige. Na sila bagong tanom. Hala, medyo lapok siya day. Oh, kuan lang. Oh, diri ko. Tada. Oh. Mm. Niya ra ko bayad pagpauli, ma'am. Oh, sige. Sige. Man ta pa dong. Taas ta. Lapok lagi. Lapok pag tunog siminto. Oh, sige diri Inday. Dako na kaayong kausaban pag-ari na ako wapay tanom karon puro kalibunan na ako sa mga tanom. Nindot uy. Oh. O dini picture ko diri be. Mga tulo nagtindog, mga gwapo, may buntag, may moto. Wa kadungog, di guwapo. Oh, Basta wa kadungog, di guwapo. ala kagwapa sila mga tanom dako kay. Bay, ari bay. Bay. Ay, Ari picture. oh, aray picture kuno. Ato Inday Kabkab. Diri. Oh. Ala kanindot. Oh. Mm. Diri Angel, di ara ka be? Di ka musore ni mga buwak? Hmm? Oh, sige. Kanindot oh, di ara mga bay. Hala. Manabi mga gwapo, may buntag ari diri badulog ba diri ba? Ala ilang kuan sa kaduha ko na ni ari. Hmm? Di pa to nindot, karon nindot na kaayo. Di gikuan ni. Oh, sige sige. Wala kataas na ani nung i-okay na ako ani start again. Oh, start again. I-off. Start again diri na sa mga flower. Ito ay ni kat-kat sa lubi oh. Pagkabot ito hilak siya. Danag lang baka nang sayaw niya karang Asa man ta? Diri magkuan ta matuyo Murag matuyo. ikatan Ah, sige, sige. Sige. Or dito. Unsa naman ni guys? Ara, street job niya. flower farm. Di ay mga rosas ari di ay. Unsa man ni Abot dito. mga rose. Di ay rosas ari oh. Sus kanindot man lamang. Bye. Ali ra good bye. Nag-start na ni. Asa daw? Pastila pud akong mata oy. Luga da. Nag-start. Mm. Nag-start na day. Oh. Oy, pasensya kaayo kay kining tabla ta gamay. Dinhi ba mo
Unsay masuka? Ala nabuhang na. Dinhi ba ana ako gamay. Naon ka o siya sige no problema. Ito. Ala nagkaliksik lang. Oh. Ay ko mo ma'am, may picture mo me. Ay ayaw na, okay na. Okay ra. Oh, sige. To ara nanulod ako. Kasi kabibo nila oh. Hala, kagwapa sa mga flowers. Ti ay Bel, oh, di na, ang Bel. Unsa man pagkuan ana, pag Ang itanom ani sa ngaraman. oh. Sanga ra day Dito sa amua dito sa bukid. Mananom amo ra man. magtapyas karag sanga. Oh pandili ko ka pwede diri. Ala uy. Di ara ang mga bulak, mga bay, oh. Oh, di apay Bel. Oh, hala, nitaligsik na gyud magkuan ko, magjacket ko. Time sa. Ha? Oh sige diha ka. Time sa, oh, diri gwapa sa diri. Sige magkuan, magjacket ka. Ay ikaw uy. Naaman ni kuan, naaman ni kalo akong jacket. Oh sige. Ato na. Nana? Oh nana. Oh, sige. Kani lamang kalo. Ay, Ginoo. Di mga bay, oh. Lang, ali lang, kuyog, diri lang, ali lang. Ha? Wala gi ali diri. Mga picture ko itong bulak ato. Oh, diha kay gwapa diha. Diha. Ala ka gwapa, sige. Dinhi na pod. Di ay pispan gamay. Oh inday kap tanaw diri. Request. Oh. Inday kap. Tingog sa Aw, tingo abin ako posing. tingog. Hello, kumusta mong tanan diha? Okay ra ba mo? Oh. Sige diri sunflower ay. Oh sunflower. Diri sige, diri ka sa kuan gamay. Diha ka sa bata. Amang ka kaigo diha. Sulok dito inday kay kuha antikaw. Oh, diha. Oh, sige ako. Sige pa tanan muna. Ha? Sige, ikaw na sa... Parehas naman na. Kanang kana. Hello bye-bye. Ari, ori sa ubos. Hay, gamay man kay na. Oh lara. Kanang kamera bi. Mana? Happy ko na ko. Ari, yung mga picture ko. Oh, abi na kog ako imong picturean. Naka-play ni, nalibat ng mga tao. Ari ay. Tindot lagi diri og view o tanawa. Diha tindog diha, nindot naman ang palibot. Diha. Smile. Sige, tara. Manaka na ta sa bukid. Ato sa mao. Tara si Ashley kapandong. Hala, napus ito nako. Di ara, I love dalagite. Nanano man sila bag-o. Ipagyud African DC. Oh, di abi kog mga sangig. Abi kog sangig ning niya. Di hello sa mga taga Dalagete din ha. Di na si Inday Kabkab nagkalaag dire. Oh, diri sa Mantalungon. Hello na lang ninyong tanan ha. Gilaag ko diri by floor to ara. Oh, salamat kaayo. Nakaabot kita din sa Mantalungon sa wadamhang panahon. Toy daghang African DC pero gamay pa siya buwak. Oh, wa pa po siya ni baga, nindot kay nagmabaga. Bay, nindot kay ka diha bay, tindog diha. Nindot kayo diri lang taw. Isilpihan. Ana dupahi. Di ara. Da gwapa kayo eh. Oh. Gwapa daan. Nindot kay naasias luyog gid sa yelo, baga. To ay yelo, to ay pula di ay no. To ang puaw. Ang tawag ani Sylvia. Silvia ning ni ah. Naman ni dagang liso, motorok raman ni. Dia ang mga buwak. Dia sunflower. Oh, padung tunga-tunga sunflower.
Unsa man na padung na naog ng agiana? Daghang saging-saging di skilid. Sus. Na-exercise na pud akong bukog og unod. Akong bukog og unod na exercise na sab. Salamat sa Ginoo sa nindot kay nga view sa palibot. Oh. Di ay mga rosas daghan. Tuay. Oh, di ay bahay kubo. Pwede mo magrinta diri mga uyab-uyab. Hala. Uy, naman di kalsada di sa kilid. Kani manusok man ni siya no. Hala kagwapa panguha di agliso. Di ay laya. Isagol iluyong-luyong lamang. Uy, kani mahal biya kani mga bulaka ay. Kani dinhi mo ni ibaligya gid yung mga bulak. Kani mo ni i-design sa mga rosas, prikandisi, kaning puti. Kani bay ay bay. Bay, kana bay ba panguha ang mga lisyong ng laya ay. Masakpan. Una bay. Sige sige. Manguha ko ari. Gwapa no. Baka mis among ako. Mabuhi inig sa dagko nga kaang nimo ibutang. Doon na yuta sa inyo? Aw. Oh, di sa dagkong kaang. Hala kagwapa. Kaingon kog mga rosas ning niya oh. Sige. Hi. Diyan ako sa buntod. Buntod kayo. Ha? Di akong kauban si Bay Lucy. Panguha makalahi. Nguha ani mga liso-liso. Aw, mga tagak lamang sab na. Oh, let's go. Naog na bay. Oh, naog na tak. Kaingon kog mga rosas nang naa ay. Ha? Wala duha. Tuo na, ang duha ka bata. Oh, di ara ang rosas. Oh, kaning sa atong kilid. Ni mga rosas kani mura siya usa man ning bulaka. Mura siya African DC. African DC ni. Oh. Mani mabuhis amo oy kay init. Mabugnaw ra man ning lugar. Yan ang bugnaw nga lugar. Rosas ay tanan ari nga side. Di ara ang rosas. Noy. To ay lawa o. Ay rose. Wa na ni ma. Puta kayilo ba. Di mga bulak sa utot-utot. Sus mo gid akong gipananom dito sa Kuwait bay. Ngahas kang mahalag ipamutang ra namo sa gagmayng kaang. Oh? Naulan na nakadag maayo. To ara ni sangit. Nag-ibot lagi ning rose. Gilab ikuan nila. Hi! Di ang uwan ga habu-habog yun. Oh, di ara. May na lang, wa na tayo hilanat. Ulian na. Taon, Luis Ginoo. Lagi. Nara tayo na pandong. Sus, nataligsikan. Hinay-hinay diha. Napaksi man ang sipir sa imong sandal. Diha bay kay picturean ti ka diha bay kanang nay I love Mantalungon. Ana ko ana. Nana ka? Bay Lucy. Mana? Tara. Ana ko ana. Oh. Oh. Wala pa ni nindot kaayo ni Besya kanang mubik. Mamulak sad ni ang katuning bell. Oh, nara oh. Ay, kagwapa sa buwak. Kaning Muna. paning pagari na mo na siya. Muni kaning gabitay. Hala.
Oh, ila kanindot sa buwak, murag katong dunggan saron. Naasa ni sa busay, nindot ka yung anis balay ba, mga kabanahan. Di ara ang buwak niya oh, mo ni magbitay ani atong dalan gagian. Kaning niya. Nindot na ni siya mubaga na ni. Di ara ang buwak. Niingog dalunggan saron. Palite ko kalupit at tinda. Ha? Palit. Abang. Abang 10 oy. Na di ay. Ka ng tin, kabarato. Manguli naman ta oy. Okay, mama. Wa may kalo. na mi kay giulan mi mo bayad pa mi diri ha. Wa may nga anak kakalo nga tagjis. Tanawa lang ninyo. Di sila cactus oh. Naay panahon suroy mo diri sa flower garden. Pila nilang ga? Lungon. Ma-enjoy mo kato mga Katuning puwag-buwak no. kato mga flower. Kato mga flower lover. To Garden flower. taas na. Garden lover, not garden flower. Sa mga flower lover. Oh, Oh. magsawa gid mo din Are mo diri di ay daghang klase-klaseng mga mayana. daghan kay tanan. Oh. Wala, natangtang na lang. Wala kining gwapa, siya ang look after. Di arang. Oh, si Hilo ko no. Kita man ko ani sa Facebook. Ni sa sunflower ba? Si Hilo ma'am. Tanaw na ko ni, salamat sa Ginoo mabuhi ni sa mo. Lover, mga flower lover. Hapit na nimo buwak ko. Na may tanong diri nga diri ra ninyo makita sorry mo diri. Makaingon gid mo bro. Kanang mayana na Di arang ko si klaseng mayana. Oh. Uy, nakakuan day ka. Nakasave ka kay si Binti daw baligya ana. dili may kuan. Imo ang 50. Dia insulin. Dili balik na di si ma'am. Kani man ako ah. Mm. Kuan kana nga taga. Kuha. Kay siya man gyud taga diri. Mm. Hi, thank you so much. Namilit kay ako lang. Oh, bye-bye. Salamat Flower Garden. Napaka ganda ng kapaligiran. Makarelax jud ka diri mga bay. So laag na mo diri ha. Tambal sa Thank ubag. you. Asa? Oo. Tambal sa ubag. Unay mo buhi yung katamanan sa inyong init. O kani nga mga halaman. Ubag-ubag. Kay naa sa mga bato ni manutsok sa amua. Unya. Kadaghan gid ta na kung gusto sa litong. Na insulin o ay na naman tayo na puwa. Pula. Na Pula man. insulin nga yelo, di inta to. Dili ba to tambal? Pula man ni puwa. Jud. Puwa. Puwa ka impunuan. Kung gidala nga una to. Mo naman to. Puwa man araw, tanaw. Puwa na o. Kuan. Puwa man. Nako aning uban kay mga ma. Pwede na kung kutlo gamay kaya kung tilwan dahon. O kanang tumoy, tumoy. Kini bisag kuan man kini ha. Maong pa na siya oy. Way hugas. Kana. Mm. Manay ko kay ulan mo. Uy hala. Insulin no. Mm. Mauna. Kato dili. Dahil to. Pila man ni. Insulin lang to. Mm. Hmm. Lami yun, murag iba da ini. Mm. Kanon mukha ang tulo ka dahon sa kadlaw. Diabetes. Di man ka diabetes. Bisag dili uy. Matunaw tambal daw tunaw. Lami siya glasa. Mauni gyud ning insulin. Dili an pula ang iyang Pindot kay ang daan mga bay. Pula, green, pula. Kaya dito may musaka. Asa man nagtanom, hoy? Buhian man na siya buwak. Lami siya glasa. Sige, bye-bye na. balita na, tagpila na. Oy, pag bye-bye na mo diri. Halakaw 150